Na mungit-ngit muhayag, mungit-ngit muhayag. Murag iyang gugma ba? Magwala-wala. Yes, mga idol! Diyan na dyan bukid po mga idol kay mga miglo. Tara, kani akong kauban rin mga idol o karing kani siya o mo'y nani siya ka kuan mga idol ning bibilangga nonoy dihos. Ka bibilangga. Available pa daw ni siya idol. Ang pagabuhatan ron manguha mig butong. Kay dugay na jud kay mo mi kakaog butong. Balik mis ka bukiran. Amin ako selfie. Ayaw. Huy. Ada ka ng bunga. Lah, kadaghana eh. Dami kayang lobe. Nah, kamo ko na siya oh. Uy, mura mo gulay unod. Kau hera diri mapangadlaw kay hayag kayo. Aw. Ugmat tingulan. Ana re uno di ay. Apit sa pong lisuras dalan yung angat-angat ka diri. Matingulan. Ngit-ngit ra sige. Matingulan ikaw og butong. Ikaw og lobe. Super. Bugnaw kayo. May diri dito sa mabato. Oo. Dito bugnaw naman kayo dito. Okay dire. Hait mang buko-buko di ani. Kaya sulab. Kandingon jud ka, di ka maligo. Morot nga wala sinakog ko. Jora di ay. Are palayo lagi siya, anagi ni sekreto ne dili ni friend ni. Ay sikreto na. Pa idol nami ka ubon diri mga idol nga. Unyar kung sa muka og lobe kay yang giuna yahang darling. Yang darling ba, yang darling. Nya ingon sila mga ka-idol nga. Nana sila ila kong giingnan mga ka-idol nga. May pagkamaritis kuno ko mga ka-idol. Tinuod na akong giingon. Diba? Mas importante ng darling. Mga idol da. Nganin ko nila og si Marisol kuno ko mga kaidol. Marisol, Marites. San sayop na mahinawan ko ay. Napay ka dala takot Sara. Puli na may say. Puli na may. Yak, guga. Naguga. Tae. Dita ka na akong cellphone. Ka-video di. Sige, paila-ila mo kung kaon ko lubi.
Mukbang. Ila nga. Oh. Kaon may butong mga kaidol. Kaon may kaon butong. Akong kauban mga kaidol, ako itagsa mga kaidol. Wala si Johnny Mix Vlog mga kaidol. Bago pa na yan channel mga kaidol. Promoter. Kung naamoy higayon mga kaidol, naamoy tayo mga kaidol. Paki subscribe ra sa yan channel mga kaidol. Murag sikat. Uy, kuan. Kaya mong kauban rin mga kaidol, di siya mo. Ako napakita yung naong mga kaidol. Ulawon ni sa mga kaidol. Abula sa tong damit. Kaon yung tinaudod. Hindi mo rago nagtai oh. Ka ako man inuudog kaon. Ka, abula. Pero man ni Ala, hapit na ningit-ngit oh. Hapon na mga kaidol god. Ano? Na, mungit-ngit muhayag, mungit-ngit muhayag. Murag yang gugma ba? Magwala-wala. Ay! Naboy na day mga kaidol. Gugma magwala-wala. Yan daw na mga kaidol. Magwala-wala jud ang gugma ron mga kaidol kay mahal na makaing gasolina. Di na sige kita mga kaidol kay kuan eh kapait gasolina mahal na kayo. Ano, mingaw-mingaw na. Usan dusay. Bisi hapon ani yang best friend ko. best friend naman kayo na. Bisan jud kay mo kauban rin mga kaidol. Na bare best Sus. friend mag Sige, istorya ito yung best friend ko na ba? Panawag yung best friend. Best friend! Na yung best friend ko ng mga kaidol, nawag. No, wala siya nari din mga kaidol kay nangaon may lubi, niya wala siya dire. Kay to siya yung best friend, sige istorya na best friend. No, mari na siya dire mga kaidol, okay? Mahot na may lubi. Mana siya mga kaidol? Nakuno siya best friend mga kaidol, best friend ko niya mga kaidol pero Paro di. kung mag-istorya sila mga kaidol, mo palayo. Ni. Na ba best friend yung nana? Nakikitago. Mga kuan Ngay tinaguan ba mga kaidol? Abi di ko inayag dili masakpan mga kaidol nga. Mo man ay kaagi pud namo sa una mga kaidol. Paingon yung best friend, mulakaw layo kay best friend li kuno nanawag. Inom sa tubig oh. Kutasan siya og istorya siya best friend. Na, istorya siya ang best friend mga kaidol. Ayaw ko si gumin mo. Best friend. Kaog lobe best friend. Best friend, imong best friend, apoy best friend. Tingog ro magani din yung Ano tingog ro mga dayo? Di ka masabi. best friend. Yeah, best friend. Best friend forever. Ay, gawon ako kinaog lobe ay. Duwe mo papa. Angit-ngit na jud mga kaidol. Ngit. Gaya na makita mga kaidol ang Dek mag mga naong mga kaidol. Oh, nilakaw na po siya mga kaidol oh. Lakaw na po siya oh. Kahit may story siyang best friend niya. Ay! Best friend! Ay. Istoryahay ka mga kuya. May kikistorya yung best friend ko ng mga idol. Idol! Ato'y pandangog mga idol. Idol, mayong hapon idol. Ay, shout out. Sa'yo pangalan ni mo idol? G pala, idol G. Ang sabi? J. J? Murag ka mo naman no nagkadibdib. Oh, ang sabi apelido? Tasya. Ha? Turong tubig ako ah. Tasya. Dipasya? Binagong si Dipasya? Dipasya? Yama. Pasya. Ang sabi? Pasya. Jimpasya?
Timpa siya. Timpa siya? Ah. O sige, shoutout na ako nga si G Timpa siya. Tipa siya? Ay, sa mas G sa pugod nga mo tudlo siya na ako nga di man pud mao pud di ay. Tagaot mo lang yun. Binuangan jud kay imong best friend oy. Lugaan. Mo gyud binuangan kayo. Ingnan ra kaniya nga best friend ko no mo, ingnan ako nga dili man good best friend god. Yeah, best friend. Mangutana ko nimo tinuod tuod nga best friend ra mo? Oo. Uy, anong best friend raman mo? Yan. Paabot sa edad. Ano paabot pa? Mo na sakto god. Paabot pa sa edad di ay? Paabot sa edad ay. Pwede nang dili pabuto ng edad? Pwede man ang edad di na paaboton? Ha? Tuyaw. Uy, unsa may nakakuyaw ana? Paabot sa edad. Paaboton jud ng edad o insaktong panahon or isaktong edad. Pero magkasinabot ra god nga. Na, ipalong naman di ay. Ipalong na. O nawag na po sa mga idol. Dana na abi na akog na apa napalong naman di ay. Sus. Ang surat. Abon sa kayo doon. Ha? Dan nanguha mig lubi dire. Unya nag-vlog pod may dire pod bisag di gud may kahimo. Katuig. Basig mabisita ra nimo ang YouTube channel, madungog ra nimo imong tingog didto. Inod anay na bes. Naa jud imong tingog, madungog nimo imong tingog didto. Loudspeak. Loudspeak pa na. Ako nang ihatag ni sa imong best friend kay para naamoy bisag gamay na lang time. Kay murag ang kagabion hapit tigid moabot. Ako nang ihatag niya. Nagkaon pa ko. Hi, baby. Inak. Hello? Gabi na jud diri mga idol oh. Murag hapit na jud mo ngit-ngit na nagkangit-ngit na jud. Murang mga idol, amo nang tapuso ng istorya bisag wa pa min magkaog lubi. Tapuso ng istorya o ang video kay mutiwas may kaog lubi. Kay og magsige pa mig video nya nangaon mig lubi. Musamot mo og kaila mga idol. Oh nya, di man mo kapangayo. Kay sirok man inyong mga idol mga. Kaog lubi. Sige, bye-bye na mga idol. Og ayaw kapalimot sa pag-subscribe, pag-comment, pag-share, and pag-like mga idol. Bye-bye. Advance good night. Love you.